Batian ang si Roman. Giyang ako na military strike, destroy military infrastructure, and damage a number fighter aircraft. Kauto, piyakatan na rin siya miya binasa. Kagay na dayran pakatan na uba miya binasa. Pero at this moment na piyakatan na rin madagla tigyan na miya binasa mi ayamanan niyan na mga aircraft fighter. Why? Tara tigyan naging F-35 GP na ka-latest. Suwari so kuha na. Di kailay so pipido niya na. Did na pipidoro na kailaya. Naginan. F-15 nagu F-16. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sa ating amaulugkasan na bilyon. Why? Masakaw explain. Habang-sabas na. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Assalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Ayamanin mga pagarya na ayakyop dit tanoy man to na gito. Ayamanan yan nakagay na miya kabertano na 20 agwisa apyamong baan nagyang kaya Amerika si sa piti barangan adarpa agyang kaya yamanan yan na US military site. When you see US military site na yamanan yan na ayamanan yan na adna mga facilities o di na kikakadnan, gitunde, kikakadnan na yamanan yan na mga sundero na 21 sites. Sabab po to, nakagiya isa ko salasa na adna miakras jet Apache helicopter si sagyang amaran ni sa Strait of Hormuz. So kaya kraso to, immediately nagyang gaya US Central Command na ruminiport kay Trump. So kaya report yang kay Trump na ayamanan yan na Pitero Iran na tinimbak kami Iran, kauto miya ulog. Ang ito Apache helicopter, raksa miya rescue so yamanan yan na mga crew ron. Na, immediately si Trump miyor dira timbakan niwa Iran. So tuminimbak Amerika sa Iran, nagito. Aya ini sao pag yung kaya Iran na 21 sites. 20 agwisa darpa. Apianin ba kagyang kaya Iran sisa nga piti barangan na darpa sa Middle East. Kagiyap man, kagiya. Tuminimbak man na Iran, Amerika. Kapitero Amerika na isuop kami, udi na suop kami sa kanan na kaya atakar kami amanan yan na Iran. So gina ni ayalas timan to beto nagiyang ka Iran somia opsiran na gi penutul tano. Iran strike US bases across Gulf. Announces closure of Strait of Hormuz. Pitero agyang kabar agyang iko na Iran. Nayamanan yan na piyang strike niya nagyang kaya piti barangan ang mga US military base sid na tigyan sa gyang kaya interwa Middle East across the region udi nagyang kaya Gulf. Napad sa Pitero Iran ay man to na close. So yamanan yan na close agyang kaya Strait of Hormuz sa did na bayranon pakaw kita. Iranian lands regional retaliation. Islamic Revolutionary Guard announced early Thursday that it had launched a retaliatory strike against US position in Jordan, Kuwait, and Bahrain, describing the operation as a response to renewed American aggression against the Islamic Republic. Pianutulag yung Iran Revolutionary Guard na piyak kito kawan nira nag-imanto a Thursday. Imanto at tigin na alungan na Hamis na adno to swining gulalan nira na retaliatory. Ayaman na niyan na kasaop sa usaop si sagyang ka United States of America na piyamumba nira so piti barangan adarpa US military base. Dataratigin nagyang Jordan, Sansa, Kuwait, Bahrain, describing na Pitero Iran nagyatigyan na kaya pag-operasyon why na sabapad na response uri na imbalo sa sagyang kaya kaya sirumanipman mga takagyang Amerika si sagyang kaya gapa Islamic Republic of Iran. Ay manan yan na ayap pupakapasangan niran sa beto nagyang Jordan. Once again mga pagarya. Giyang kaya Jordan na ukutosin niyo so kaya tidawa sa paganay agyang kaya Israel agugyang kaya adi sinjang joint war.
Israeli, Amerika versus Iran. Agusto periubius panakiati dewa. Why? Na opkato sinyo na man tumimba ka Iran sa Israel na masaluro. Salo na yaman na niyan na Jordan. Nasitan upkit snit sa Jordan. Inubso to kami kalalabsan na military base. Agi nga ya Amerika san napapano-pano nira na mga equipment. Saan so mga intelligent? Saan so yaman na niyan na mga Iron Dome? Why? Na sa din sa inuiran sa ng Tiago. Kaya man na niyan alabat tiran sa Iran kagiya umagi Iran na uman timba kaniya na Israel na pupakaukit sa kalangitan a Jordan. Gito'y sabab, asimang busiya kiniya King Abdullah, as kanya ni mabubalo ya King sa nga na Jordan. Na di niya tiro na tigi na katawan niya eh. Ito na so, mga defense kiniya King Abdullah. We need to defend our kalangitan. Udi na kailangan na tigi, ilaman na yung ito kapta kapya, gina reality ya. Iman to ako pansabutan. Ako na ba iman to? Asi ko miya makapera ka akuan. Iman na niyan naguni, na ditiro niya kiniya King Abdullah, tigi na isa ko miyaw nakatido at tumimba kagiyang kaya Iran, na yaman na niyan na kasaluro wagiyang kaya Jordan. Igirap timbak sa Israel. Pumamasata mambu, ino ay apselo a Jordan. Why? Ay problema na detero a Jordan o ba ay apselo naging ay Amerika. Kakaliman naging a Jordan at tiginas kami at tigin niya nimbaksan kagimiyukit sa kalangitan nami. So inubso to ka miyak kalalabsa sa na kampo. So ginan, iman to na piyang natutukawan, agiyang kayamanan ni na Jordan, aginan ni isa pinakamala, ayamanan na spionage, udi na spy, udi na yamanan niya na mga pitibarangan sa nanganin. Ngayon to, nakagiyang Jordan, nino ko sa itaw na, ikamadakla bago. Ayamanan niya, nagiyang Jordan, na upamaka siya ko kakadin sa Jordan, na ayami po pantagakan na Palestine. Si isa makakawanan niya na upama, na sisa na Syria. Giyang kaya likod, naggapaayamanan niya na Iraq. Giyang kaya pa na sabala, na sisa na Amerika. Sisa na Saudi Arabia. Malo niyan malilikod. Si Ipman sa giyang mismo, diwang yan din, na sisa na gina Egypt. Why? Na tumanugro sa tamparo sa Egypt, naging nga surki si Gaddafi. Why? Giyang nga naman na ubay si Gaddafi, na sisa naging uta mga Black Arab. Why? So yamanan yan, nagyang ka na Jordan, na masisinterwa, giyang ka na mga Ingrid Arab. Ipun ka sa Palestine, Lebanon, Syria, sa tamparian ro na Turkey, sa likod yan si na Iraq, likod yan ro na Saudi Arabia, siya sa Egypt. So, giinob sa taman sa kapagudwag yung kayamanan yan na mga Hamas na kapkato ko ng mga Amerika. Manuli mang gudagda. Why? Siya kini Abu Ubaidah sa kaya patay rano na si sa suldawalay. Magrabi. Kagrabi nga na intelligent irang taman sa pendula area na pkaileran. Na inob sa katib sa gingay Amerika sa Jordan na ayamanan yan na mata na nyakapya so ka mo Muslim Why? Dataranan. Pagalagaan ni siya niya Amerika. Iman to di pa na upa nagyang kayamanan yan na era naging apitibirangan na darpa na di siran di mereklamo. Ati, tinimba kiman to Amerika agyang nga Iran, anda common sense. Anda sa upa agyang nga Iran. Tay sa upa na Iran. Sungro sa Amerika, agyang kaya Amerika from Iran to Philippines na only 8 hours. Dito no pira ka oras. Naro sa Amerika na yaman na niya na mas mawatan, almost 20 hours o pera ka oras, mas maranita no sa yaman na niyan na Iran na diging Amerika. Nanda si Iran siya, antay siya upan Iran. Common sense. Normal ay sa upan Iran na sa din sa katataguan si kuya man na niya na redu Iran. Na iman to na kararangitan sirang kaino sirang kon petimba ka.
Pamanaginan no pa may kuan. Dita no diteron. Ay manan yan, nagyang ko na Jordan, Kuwait, and Bahrain, nagyan ko na manan yan na mala atin yung bakiran ni man to. Giyang man buwa Kuwait, Bahrain na pupayag siran. Tama ni sa ko di itidawa sa pagana yagyang kaya Israel agug yang Amerika, Israel agug yang kaya Iran. Nakatawa ni wa eh. Di tidawa yang kaya Hamas agug yang kaya manan yan na Israel. Nagyang kaya manan yan, na Bahrain, nagyang kaya Kuwait, na pupayag siran din. Aro siran petubil, na aro siran petugu siya manan yan na mga kauto. Na iman to na pugatang siran, di siran di mereklamo. So gina ni kailangan na sabut nanuanan. According to Iranian Tasnim News Agency, the IRG said it fired 12 ballistic missile at Al Jazeera Air Base in Jordan and its command facilities. Pero agyang kaya manan yan na Tasnim Agency. Giyang kaya ko na militarya Iran na adno to so sapolo agudua. Ang mga ala missile ay initimbakiran sa giyang kaya Al Azraq Air Base. Si sa giyang Jordan agugyang kana na command facilities. When you see command facilities, na manan yan na intelligent. Pa na tower, sira niyo pa may command facilities. Manan yan na pagurdir, di commander. Why? So ginan, mababalo yan na Central Intelligence. Agyang kaya manan yan na Amerika. San sa gina isaw naka manan yan na ito na rin so kabtuko por, isaw ka preseng ka. Why? Isaw no pa maka sityu. Si mamusaging nga sa bala, why? Dataraging nga Kuwait, Bahrain, na ginan man buwa Kuwait, na upamakid na ko sa Kuwait to, na aya ka sa sanguran na kan na paganeron na Iran, saya na Egypt, saya na United Arab Emirates na tutulog-tulog sad na giyang nga Qatar, di nga taon ni ka-arrange yan. Uy, na magugubay-ubay Qatar, Kuwait, Bahrain, ginan. Na, saya sa kawanan niya no pa nayamanan niya na sisya na Qatar, sisya na Oman, sisya na Yemen. Saya mambu na sisya na ayamanan yan na United Arab Emirates, sisya na giyang ka na Iraq. Saya sa likod yan na sisya na Saudi Arabia. So yamanan niya nagyang na Kuwait o di nagyang kaya Bahrain na isa mambu ng kalumpukan na pakabebantayin sa giyang ka na napitibarangan san adar pa. Nya gityo to dua ini nagiina salakaw runay nagiina salakaw ako mikibiron. Giyang kaya marani sa Iran man giyang kaya Bahrain nagu Kuwait na imomonitor sa Iraq agu giyang kaya manan yan na Iran agu giyang kaya Saudi Arabia. Ginan. Na inuiranan sananan laud kagiya disiran di permisa na Amerika. Ayaman na niya napakakad na ngwasan kakata sa puwersang ka. Ana to na isa ba po to na pagkatanggap ka ko at wag yung na mga ito ay ngad. Nagya Jordan na pobre ngad. Oy. Miya tanggap pera nga gito kaya pakapera-kira. Giya mambuhay man na niya na Bahrain kuwan. Kuwait. Mga miya makaito ito na nadarpa. Nasabab sa giyang ko to ambisyon nira nakapakaltaw nira mambuhay giyang adar pa era na ginanip ko lola. Ayamang buo consequences na dataranan. Giya United Arab Emirates na sa nga may po sa kaya tido, miya rut-rut ka nga na sabag yun. Nasigirang busaba, puro yan apkarorangitan siran. Agupunon kabaloy sa tanto aging akwa na upama kagiyang nga Iran. Upama kagiyang nga Iran. Na sutig tano di manangin. Namata na kiyo din yan, root ka Bahrain, na tutulungan niya na Bahrain. Tutulungan niya na Kuwait. Giyay, malun yung pumimikiran na. O pa mabuka aya pa kalaban na Iran, naging mga Muslim. Namata na kakatiid na rin. So riduain ka na ayaman ni Iran roon, ato na iswin ka. Naku na. O pa makagiyang kaya Iran, aya ka ba yan, o pa nakapanangin. Mata na kiyo din yan, root ka nga Bahrain, agugyang ka na, ay buwa paglatan na Bahrain, agugyang kaya, ayaman na niya na Iran na, ginang buwa Strait of Hormuz. Gina ni paglatan ni Iran.
pemerakso diundi pana makapemukag ko ba para taalalis. Kaya po pagalitan nira na Strait of Hormuz. Now pa makadi man ang inangera na matano din yan route ka nga Bahrain na ugya nga Kuwait kapirad na mga ingid dende taro kuan. O pa man na para 30 ang natago nga sa pamana 30 a Bahrain, 30 a Kuwait na aslusod nga sa Saudi na kaminon. Ilan yung masama pa? Lagi na yung ditaron. The force claimed the strike destroy military infrastructure and damages a number of flight aircraft reportedly stationed at the base, including F-35, F-15, and F-16 weapons, warplanes. Kataya. Giiyamanan niya na dito. Ini pun sa ini angay historia giyang kaya F-35, F-15, F-16. Nadid na bon miya kaulog miya kabina sa inunta nagya Iran. Kataya. Kagaina pitero tano adna pianimba kiranon ugi na deran tero bayran miya binasa. Pero at this moment na pitero Iran na miya binasera nagya nga F-35, F-15 agu F-16. Giip kararangit Amerika. Adid na ba si miya kaulog? Ingid inunta nagibu Iran. Katatan. Peter Iran siya, madakal ko na miya binasa, damages, pitibarangan, ilaman. Batian ang si Roman. Gina ko na military strike, destroy military infrastructure, and damage a number fighter aircraft. Kauto, piyakatan na Iran siya miya binasa. Kagay na dayran pakatanaw ba miya binasa. Pero at this moment na piyakatan na Iran madakla tigyan na miya binasa mi ayamanan niyan na mga aircraft fighter. Why? Taratigyan naging F-35 GP na ka-latest. Suwari so kuha na di kailay so pipido niya na did na pipidoro na kailaya. Naginan. F-15 nagu F-16. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sa ating amaulugkasan na bilyon. Why? Kakanabanan madakala.